Sa katong nangita og sound check sa bajaj mo na niya siya no. Tambutso sa Baobao. Version 2 ni siya. Humanalan ni nga video na adre ang sound check. Og mo na ato nang giputol ang tumoy diha. Og mo na ni siya porma sa ilalom. Hawa na ang ilalom ani. Og gibuuan po din nato na das kilid kay diha man nato ipagi ang fiber ani. Mo din atong gipanguha dayo. Ana kuao nato nang na murag screen kay mo nay usa nga makakalansing. Og kaning niya pod ato po ning aputlon kay mo ni siya katalitik. Og mo na ni siya porma day no. Ato nang gipapaslakan ni Bro Fernan og fiber na diha ang kwan tumoy diha ato nang gipilot. Og mo na ni siya finished product. Okay na kayo na itom na ang tambotso ni Busing. Goods na kayo. Sound check na nato ni.